Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Matias Apostol, ang apostol nga puli ni Judas Iscariote. Ug usab ato karong gisaulog uban sa kalipay sa atong parokya ang pagbukas sa atong nobinaryo sa kapistahan ni San Jose. Din atong pangayoon nga grasya sa Dios pinagi sa pangalian ni San Jose nga unta hatagan kita sa katakos ug kahigayunan no, nga mapaayo nato atong simbahan sanglit si San Jose Panday man atong pangayoon nga unta pinagi sa iyang pangama hatagan ta og mga tao nga magkapatrabaho sa atong panginahanglan aron sa ingon mahimo kining kabilin ninyo nga mga parokyano sa umaabot nga mga katuigan. Ug kanumandan kita ning mong kasaulugan maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, mabubuhat sa nga makalabas na kong yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala. Kung saan nangamuy ako, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
kita. O Diyos, gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang, sa among kalipay sa maayong palad sa imong paghigugma kanamo. Mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Ini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usang kaadlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos o kawhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitag na mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan muapil kanato ang usa ka tawo aron musaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato, sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan, hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginanlag Barsabas, ginganlan usab siyag Justo, og si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa, itudlo kanamo, Ginoo, kon kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini, nagripa sila kon kinsay mahipuli, og si Matias mao ang napili, o gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo, daiga ang ngalan sa Ginoo, daigun unta
ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalo sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Insay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa upos. Ibayaw niyang ubos gikan sa abo, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabos, aron palingkuron sila uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan.
Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghalad sa iyang kaugalingong kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw og mamunga og daghan mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan ang bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ug kini ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May pista, asan naman mga taga-kapilya? Nagpista mo, ilahapon siguro. Roll call tabi. Zone 1. Zone 1. Iyay. Zone 1. Na ay 1 kabuok sa Zone 1. Zone 1? Zone 1? Ay, duha day sila. Zone 2. Ay, duha ra kabuok. Tulo. Zone 3. Ay. Zone 4. Uy, ubay. Zone 5. Zone 6. Maduol na magini. 7. O 8. Ay, salamat in town. Nabot yung tag 30 kabuok. Ang mga apostoles, bita, 12 naman sa to sila, no? Pero nag-uol sila, nakuwangan sila usa. No, kaya naghikog man sa Judas. Pero pagpuli nila ni Judas, nagampo sila. Huwag sila magpatakag pili o kinsay ipuli, no? Nagampo sila, naminaw sila sa lamdag sa Ginoo. Kinsa ka ang mapuli, no? Ang napili si Matias. Huwag kayo tayo nadunggan sa kinabuhi ni Matias, so wa pa siya ipuli ni Judas, no? Wa pa siya maapil sa 12. So may tampo nga, hilom lang siya, pero diha na siya daan, no? Kuyog na siyang daan. Susama siya ni San Jose. Si San Jose bitaw, wa manggid siya pulong nga atong mabasa diha sa Ebanghelyo. Noon sa meto na hibawa ni San Jose, natugtog na siya, no? Muro ba ka na inikwali ba? Magtugtog na po mo, muro mong si San Jose, no? Pero lahi ito iyaha, no? Si San Jose na minaw, unya mituman sa sugo sa Dios. Muna yung pinaka-importante. Dili nga siya ni tabi-tabi. Mas daghan yang paminaw, wa gani siya gitabi, no? Mugi tingali na tuyo sa Ginoo po, ngano duhay atong dunggan o niya usaray ba. Kay kaduhata maminaw ka usata mo tabi. No? Kay usahay kon maglabi atong tabi o niya, di na ta maminaw. No, munang manimaho atong ba kay pataka ng tagtabi, no?
Muna nga, si San Jose atong giisip nga silent listener, no? Hilom siya apan naminaw. Kimo man say mas importante diya sa pagampo. Nagtuo magud ta usahay nga ang pagampo kana bitaw atong dadon tanan natong mga kahangawang atos Ginoo, no? Ginoo mo ni akong concern dako daghay kog listahan diri, no? Unya nagbinuota naman ko, no? O di ko nimo tagaan sa gipangayo ana, mangluod ko, no? Usahay di ta ka pangayo sa Ginoo ba nga hatagan ta taniya no sa kahigayunan nga makapaminaw ta sa iyang plano para nato. Dili nga ato sinsultihan unsay atong plano para sa atong kaugalingon, no? Si San Jose doon na sad si plano ni Maria, no? Iyagot ato sila magpakasal pod sila, no? Pero sa diha nga murag na ay kausaban sa iyang plano, inganong ni Mabdos Manis Maria nga umana ko ni hilabti, why gisulti si San Jose? Wa siya musumbong sa kadagkuan. Naguna-una lang siya, unsa kay mas makaayo niining maong kahimtang karon, no? Makaayo niya, makaayo ni Maria, no? So sa laing pagkasulti mo bag iyang gipaminaw, unsa kaha ang kagustuhan sa Ginoo nining maong hitabo karon, no? Paminaw siya hangtod nga gipahibaw siya sa anghel nga o gipasabot siya sa anghel nga ang gimamdos ni Maria na lang sa Espiritu Santo, no? Unya gituman ni San Jose ang iyang pagka-protector, pagka-provider ni Maria o ni Jesus, no? Tinumanon kay siya makanunayon, no? A faithful guide. Bisan to Ginoo si Jesus apan sa iyang pagkabata kinahanglan pud siya og kana bang naay mo matuto niya, no? Kinahanglan pud siya og naay mo padako niya, mo gam niya. Muna gibuhat ni San Jose, no? Sa diha bitaw nga gilutos ni Herodes ang mga bata nga 2 years old and below. Naninguha si San Jose nga mahalikay sa kapiligro, sa pamiligro si Jesus, no? So inindot kaayo ang iyahang pagka sumusunod sa kabubuton sa Dios, no? Nya muni ang atong gipangandoy nga ato unta nga masuon, no? Sama sa atong pangandoy nga unta ato pud nga makatunan ang hiyas ni San Matias nga lakip sa 12 ka mga apostoles. Napili siya dili tungod sa iyang pagkasabaan kundi tungod sa iyang pagkamatinumanon. Unya atong ibawan nga siya apil na siya sa misyon sa mga apostoles, no? Daghang mga panahon nga usahay di ta kasabot sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, no? Atay plano unya murag lain po og plano ang Ginoo nato apan atong hinumduman, no? Labi na ang gisulti sa ebanghelyo karon nga kita iyang gipili, no? Siya nahigugma na natong daan si Jesus, no? Unya nga unta kita makatagamtam o makakita sa iyang gugma nato aron kining maong gugma mo'y atong sumbanan, no? Muni atong unahon og paminaw. Giunsa ta paghigugma sa Ginoo sa mga higayon nga kita nagkalisod. Giunsa nato pag tuman ang iyang kabubuton. Ato bang nakita ang iyang gugma, naminaw ba kita sa iyang kagustuhan o nagbagulbol lang ta panahon sa mga higayon nga kita wala magkakabot sa atong gusto. Kay kung sa mga higayon nga wala nato makabot ang atong gusto, unya atong gipaminaw unsa ang kagustuhan sa Ginoo, unya mituman ta niya, dul-dul na ta sa tinuod, no? Dul-dul na ta sa ehemplo ni San Jose, no? Kini ato ni makita diha sa atong pamilya, diha sa atong trabahoan, no? Usahay ato po ning makita diha sa atong katilingban, no? Usahay may katang makapanaway sa atong mga
pinili nga mga opisyalis sa gobyerno, no? Mga senador, mga congressman, no? Daghang kita ikasaway nila. Tinuod naman tingali po tayo masaway nila, pero ang pangutana, unsa ka ang atong makatunan nining maong kahimtang. Nganong naingon anak man ang ilang paglantaw, di ka ta mapariha nila? Unsaon ka nato nga atong malikayan kining maong kultura, no? Kining maong kinaiya, no? Nga mag-ilog sa gahom, no? Power play, mag-ilog sa katigayunan, di na mauaw mamakak, di na mauaw mangawat, di na mauaw manghilabot sa kinabuhi sa uban. Unsa ka ang atong mahimo no aron ang ato mismo nga kinabuhi magiyahan sa pulong sa Dios, no? Hinautod ta nga sa matag higayon nga magampo ta ni San Jose atong madungog ang iyang kahilom sa kahilumon sa iyang pagpaminaw ato nga matugkad no ang gasa sa pagka pinili ni Matias tungod sa iyang pagkasimple, no? Nga sila nahimong instrumento sa Dios. Kaya sa atong pagkamatinumanon tungod sa atong pagpaminaw sa Dios, kita mahimo di ay nga instrumento niya sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Atong pangayoon, nga susama ni San Jose, magmatinumanon ta sa kanunay, dili lang sa pagpaminaw, kundi sa pagtuman sa iyang kabubuton, no? Dini pagbukas nato sa atong nobina, no? Tumanon unta nato ang atong papel sa pagka parokyano, no? Kato mga naa sa mga kapilya nga layo-layo, duaw puntan mo sa inyong parokya, no? Mayroon ba kayo mo manghagad nga pamisa mo dito sa inyong kapilya kada adlaw kay ganobina mo nya, di mo manunga diri boy-boyon yung tamo, no? Paano nga intawon mo kay kining atong parokya ang mas dako nga katilingban nga pinalanginan ni San Jose. Tinuod nindot nga doon na mo yung mga debosyon, pero mas nindot no nga karon timaan sa inyong pagka-apil sa kapilya, midala mo sa inyong mga patron, nahimo mong kabahin sa mas dako nga katilingban, giniyahan sa inyong patron o giniyahan sa atong patron. Kita magmapaminawon unta sa Dios, magmatinumanon sa iyang sugo. Amen. Manindog pa rin. Gipili sa Dios si Matias nga mahimong apostol, saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita nga ang kabubuton sa amahan matuman dinhi sa yuta sa tanang dapit ug diha sa tanang mga buluhaton. Muingon kita sa kanunay amumahag kami o Ginoo. Nga ang Espiritu sa kinaadman mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo, o sa mga kaobispuhan, ilabi na diha sa ilang pagpangalagad, isip mga magbalantay sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga anaa sa panggamhanan, magmadasigon diha sa ilang panaad, sa pag-ambit alang sa kaluwasan sa mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Nga dinhi sa atong katilingban ug sa mga kabanayan, magdugang ang bukasyon sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kababainan ug kalalakinan ang gilain alang sa Ginoo, makabaton sa tinuod nga Espiritu ni Jesus nga mianhi aron mo alagad ug dili aron maoy alagaran, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot
mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalin na, makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Magkagagahom nga Dios, ang imong anak bipili kanamo aron sa among pagkinabuhi magmabungahon kami. Itugot kining mga pagampo nga gihimo namo pinagi sa pagpangama ni San Matias, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang atong sakripisyo daw aton unta sa Dios nga Amahan magkagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga halad sa imong simbahan nga sa dakong pagtahod gipanghinungod sa pangili ni San Matias. Pinagi ni iniliguna kami tungod sa gahom sa imong grasya, iniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaha ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga ligon, hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos, dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitong mga pagtulunan, aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Alawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si upan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhat siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi o kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga mo atubang og moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug ang San Matias, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anha kanimo makagagamhom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O mahimayaong San Jose, magbalantay sa manunubos ug kapikas sa mahal nga Birhen Maria tanan, kanimo gisalig sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak. Si Maria nagbutang sa iyang pagsalig kanimo ug uban kanimo si Kristo Jesus na himong tao. Itugya namo kanimo ang tanang mga amahan aron sila magmatinud-anon sa ilang bukasyon, ingon nga sa lamin sa gugma sa atong amahan sa langit. O gihigugma namo nga San Jose, human si Jesus, ni Jesus ug Maria, itugya namo kanimo ang among lawas ug kalag, ang tanan namong nabuhat o gipanag-iya, ang among kinabuhi ug ang among kamatayon. Tagahalad kami sa among kaugalingon nganha sa imong kadungganan ug itugyan namo ang among kaugalingon nganha kanimo, aron ikaw kanunay nga mahimong among amahan, among tigpanalipod ug among giya diha sa dalan sa kaluwasan. Tan-awa kami isip imong mga anak ug giyahi kami sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Giyahi kami sa diha dalan sa kinabuhi
Tabangi kami sa pagbaton o grasya, kaluoy o kaisog o panalipdi kami batok sa tanang dautan. Amen. San Jose, ang Ginoo manaha ninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.